Ay, hello mga guys, kita na sa ta. So, maghatag ko og chords niya. Naaman sa'yo nag-request og notes. buhatan na sa buhatan na sa nakog notes. Ako nang gibuhatan. Na sa dire niya akong i-flash dire. Niya tanaw lang basig maklaro ba kay lapis naman kay di man ko high-tech na rin nga lapis man akong gamit niya og katong naay sana kanang music sheet ba sana kanang inani. Tanawa lang ninyo kay di makiko high-tech. Pero akong ipaningkamutan nga makabuhat ko. Kaya ang kini akong gibuhatan karon ni sa karon ning Domingo, pizza size, Pebrero size. Okay, niya. Naan siya chords niya. Nasa notes. Nasa nota. Okay, so ayun na to. Para ba to na ako mabutangi og chords kay naam ko'y sa practice tune ako di man to siya niya panglalaki to siya, pwede to siya panglaki niya karon ang gikanta ni Mira sa among final tunes na gyud. C ang gigamit. So mao ni siya akong gibuhatan og nota para katasang mo basa og nota makasunod sad. Okay. Pero kay bawo ko mga maayo di kay mo. Bisa pagway nota. Ako gay hinay di kong basag nota pero ako lang ipaninguha. Okay. Amen. Yes. Okay. So ayan na to ha. Chords ay ako iuna dayon akong i-flash ang katong na notes. Okay? Chords ata. Ang chords ato nga gigamit ni Mira C. Kaya C. Ay, say piyat na. Ay, di na sana ko inota. Kay say maglibog magugod kay di mo gud auto akong gigamit niya. Karon na ako nang gi-transpose og C niya. Hinay mo kung basag ng tagod. Di man ko pareha ng mga maayo kayo. Sige, so ayan na ta. Ako na sa chords. C, F, D minor, G, Eagle minor, A minor, D minor, G, F, C. Okay, mo to siya ang response. Ya ang iyang verse C na siya C. Eagle minor, nya F. C, nya A minor. Eagle minor, nya F. G. Okay? Sige lang, ay mo kablaka ako mang i-flash. Maam na siya. Naraman makita na niya dire. Nya karon ako nang i-flash ang notes. Mao na siya ang notes kani. Tanawa lang kay gagmay ra bidyo kayo. Maglisod jud kog kuan kay isod man papel man akong gamit gud. Sige lang matabunan ko ako ni flash palag matabunan ko. Okay, mao na siya. Tanawa lang ninyo. Mao na siya. Okay. Wala na ko butang lyrics kay bawa naman mo. Kaya ako lang ibutang ng notes. Ya, mo na siya atong so yan dagano na to. Ako lang hinay. Okay. Okay? Mo na siya chord. Ako lang tanawa din niya. Na may chord sa kuan. Okay, wala ba ako mabutang gini akong gi-flash da. Wala ko matiwas. Pero tanawa lang ang chords. Nya mao na siya ang mga notes. Okay? Nya sunod akong i-upload tong katong naay mga request. Tong pizza 11, pizza 20, pizza 20 City,
mga Sunday na siya kanang 20 o 27 niya katong pizza 3, pizza 2, mang kuan pa ko kopyas pizza 2 kasi ma-upload na ako rong gabi niya sa pa. Basta katong mga nag-request. Salamat kay ninyo. Ay mo kabalaka ako ng buhatan. Kutob sa akong mahimo. Niya nig final si Mira na ang final. Pero katong mga maayo di kayo nga kuan, pwede lang ka mo rin mo buhat. Ako lay buhat sa response niya. Kamo na bahala sa verso. So, pili ka mo mga tono sa verso. Kaya naman ang pagbuhat. Niya. Salamat!